Nindot i-surprise akong uyab, no? Ah, tawagan na lang nako para makabalo kung unsay ang gusto. Hello, love. Hapit na imong birthday ba? Unsa day imong gusto? Oh, kapuyan ako eh. Dali ra tanig mahuman og kabalo na lang kamo baklay. Paita aning wala imong mama oy. Kita rang buwan rin sa balay. Ya. Wag gyud yan, damot na yung taon ta para makakaon ta. Tagpila kang kilo sa guma ron nak no? May untag. Ako dako tag matigom karong bulana para makapalit tag diaper nimo ug panud-an nato. Hasta pang hinaya mo tulo. Kaulanon naman nak oy, basig mawas out ni ron ba, sayang atong agi. Tulo na kapunuan atong nahuman nak. Ito na tas pikas na. Oy, pre! Uy pre, Naping man ka nga ulan, oh! Sige kong maliyog unisis kong anak bi kay ha? Pangasid sa ko kadali. Asa ka? Pangasid sa ko kadali ba? Ah, sige, kay, basig mawas out, sayang. Ah, sige, salamat kayo ha. Tingnan kayo. Asa naman to imong papa sa kare, oy? Kaluoy po nimo sa kare, oy. Sigihan man kag kuyugo ni papa nimo diri manaping daghang kay lamok. Makasimot. Ha? Tapos papa nimo nagula ay wala. Init no. Kabugat nimo siguro 15 kilos ka. Taa ka oy. Kaluoy nimo oy. Ay, mana kay pre. Ha? May gani ba wani ray bunok ang ulan. Mo kay no, abi na ko balaka kog mudayong kay. Ya, salamat kay pre ha. Ay, wala problema na. Ay kay nakapanaping ka. Gani no. Pait kini way kapare sa kinabuhi oy. Oy kay sa kare ba dala-dalaon nimo. Wa gyud tay mabinlan day ana dito. Wala oy. Akong papa pod busy pod kayo. Tabangi ko be. Basig na kay kaila ba nga sudlag trabaho. Sure ka, motrabaho ka kay pangitaan ti ka. Sige pre, bisag unsang trabaho basta marangal lang gud. Ay sige. Kaning ang bata, kinsa may mabantayan mo trabaho ka? Malagi pre no. Saaw ka ni oy. Paita po ni mauning kapalaran ako eh. Ayaw lang sa trabaho, pre. Pabuta lang nga mudako ni. Antusi lang sa kay og ibilin-bilin nimo like dili nimo kaila iyaan nimo unsa loy kaning bata. May posibilidad mamayat ni di matiman og sakto. May manang ikaw gyud makaatiman ani nga imong sariling anak kay di mo na mapasagdan. Sige lang, ay kabala ka kay o wa mo'y bugas dire unsay mga kuan ninyo ato lang mo sa balay basig nakoy mga kuan dito sobra-sobra nga bugas, mga iskape, mahatagan ti ka. Pre, salamat kayo ana. Ako nagikag natabang sa mua ba. Wala ko kabalog unsay ibalos na ko sa mua. Kaila ka ni Kwan pre? Ni Jordan? Wala biya pre. Murag mao na ni sungang nimo pre ba? Gikabuangan imong asawa. Ha? Tinuod ka pre? Kinsa man na siya pre? Ay kabala ka pre. Ugma damlag. Makaila nimo ng tawhana. Tara ato ta sa inyo ah.